Hi guys, good morning ug happy Sunday natang tanan guys. Kami na pud ni Kin and Kimburato vlog. Karon guys, mo tumig merkado kay mamalit mis mga gamit ni Kuya Gail. Kay ugma mag face to face naman sila. Mag face to face na sila Kuya Gail kay graduating mas Kuya Gail guys. Namamalit ko sa isang tipis-tipis ma. ay tipis-tipis. Ato lagi bukas-bukasan ang kuan nga makita nang imong panty. Oh, pastilan. Ayaw. Bukasan day. Di lagi na brief kay panty man na baji man ka. Imo. Panty man imo. Ano lagi bukas-bukasa. Wato meron guys sa merkado kay palit mis mga gamit ni Kuya. Dito na lang po ni pamalit na res ang mga konsumo. Kay palit ni buad. Madyo na laman natang pares-paresan dari luto. Nja. Ha? Buat dari tuan dali. Lagi? Buat asin No guys. Palit mig bugad madyo na laman. Kay mapay tuslo na tug kanang na tuslo na tug suka. Kita-kita ratas merkado guys. May pamalit na sa mga gamit ni Kuya Gail for tomorrow. May ilang face to face. Humadyo ra pod guys mga mag face to face sila kay graduating na rabas Kuya sa grade 6 unsa wa pa in taon sila ka face to face. Isa man is hook dali ya tanawon bi. Grabing wapuha man lagi. Nana guys, nana jacket nga lay hook. Kuya Hun, Kuya Gail. Imo kinha mag-imo. Hala, nice. Kalabira man lagi nang imo ko. Grabe, thank you dai daris nagpada. Sponsor laban na gikan sa kuno na. Asa? Sa New York ba to? Thank you so much daris mga ninghatag ug kuan mga saninas mga bata. Mga manika tong mga gi-unbox silang Florami. Nabahinan ang mga chikiting. Dada pa ya grabe siksiha ka zo. Narahan sa kudri guys, kay mato pa merkado di Wala, bisig brief. Agi mo pa? Wa. Hala, sana. Tagila man kay amala magapalitag brief. Dada pa yung makaon dia butangan og milk nila ha. Butangi. Kanang break nga mo kadak ag puput kay aron kuan. Guys na mo mahuhay-hay wa pa mi nahumog panghay-hay tong gawas kay murag nangulis Ha? Tala dai mo to na ta. Guys, kita na to sa merkado guys. Aba na mas kimking. See you sa merkado. Na guys, damis merkado. Kaya ba sa merkado guys, adas nanay mo nakitaan. Pa-check up kun sa nanay. Asa ka nay? Hani man sa Amerika? Kare pang luas sa mga lante roon. Luwas na pagka? Kare po na. Kaplo kami dai. Ha? Kami mo resipa nay. Ya. Ila naman eh. Di ko anong 300. Buwan pa na sa kay pato. Pahid. Pahid ra. Yes, nag-abot na sa nanay dahil. Ang ipon. Ipon. Uday. Kami nakananay be. Ha? Bano-banan man yung mga budget. Hinatas sa kon. Suor ako. Oran guys, mili sa buwad. Guys, kilo sa buwad at 60. Bugmot naman. Dapat lang yan pa 180. Gab. Guys, mili mig buwad kay madyo na kami konsumo isa ka semana. Uy, gino ko budloy tag 300 a kilo pastila makapanguros sa price ha. Asa? May bantot kim kimat. Wala ka kim. Asa ba? Palit pas na nagbuhat guys. Bye. Amo man. Buhat. Puro pareha classmate na tagsidaan na eh. So guys, naman na hagbang na yung samay mo ha. Pare ko ka Gabriel guys. 1 half ra. Ano pa nay? Kan kalamig na. Wala na. 1 half. Isa na yan pa. Asa? Karepod. Guys, nami na. Goodbye head. Malay goodbye head guys. Jadi apa ya halo-halo. Halo-halo. Dengan dali. Sari-sari buwan. One half. Dai, muli na nanay, dai. Babay na nanay, bi. Mani ka muna na ko. Sila. Ako pa din mga anak ni buwan pa. Guys, ako gamus guys. Kaya ko i-anis. Kaya ito ko chlorine guys. Kaya para sa mga galigdan. Puro talaga guys. Kaya hose. Para pang panatog. Okay, karahati dia. Lote tang pila. 15 kilo. Kang chlorine. Ang harap ito, dara dai. Sorry, dara dai. Dara ang chlorine. Butang na butang. Chip. Dara. Let's stay. Mado. Dali siya. Guys, kapalit na may buwad, chlorine o gahos.
Okay guys. Okay. Palit mi galang-galang kaya mo nang abutang ang latik. Lagi, nang pay latik pre, dara pay galang-galang. Tagak na kwarta nimo tay nanubra na. Siguro ni ako. Pila buok. Tag 5. Guys, lamian guys ya, galang-galang. Bulang huy na si Zagi kuan. Gibuhat lang ay pila. 5 kay 5 man to. 5 hati kay 5 mi ka buok. Hala guys, ay galang-galang. Garahan ko nga na galang-galang. Sinang lapas na. Ana, 5. Kana. Okay. Za na free nga latik. Salamat. Okay, daday ili Kim. Ani mo. Tara. Guys, pa daw na mamalit sa gamit ni Kuya Gail. Palit sa medalya. Ha? Habang pistong madam. Pero pikas. Na guys, arang kahimong sa gisang monkey. Uy, naligo. Oh, halagin mo naligo. Gilang ba? O lang, batang unggoy. Bibi. Bunsoy. Isa nga ni, bunsoy. Hala, kuya mo, may putig agtong. Mili, migbag ni Kuya Gail, guys. Sanina man dari. Subag atong pangitaan. Ara. Mga bag ni Kuya. Ha, kay tuang Kuya dani pa. Mabag. Turagon. Kani. Kara ni. Panglili ko no. Kanayan na ra. Ha? Sige, tanaw ko no. Ikaw may ganagtay sa colors mga laki. Ha? I-check ko no. Karip po, nice po dre kay butangan og tubig di ah. It's nice po siya guys di ah. Hindot po siya. Ang Kuya Gail. Kasi sa pa may mag face to face ugma di ah. Tanaw ko no pa. Check ko no. Check ko sir. Kim yat. Uban-uban nga nagamang bibing gamay guys di ah. Kinsa man na imo paypay si? Uy, pink lady man. Guys, mga daghan mo bag. Dahil puwa, sa dapat brown, no? Pay brown, guys. Napay brown, gab. Napay patabang bitaka. Ha? Pero insa man, nice na siya? Color? Kana? Okay. Kara na ko no, guys. Nagpilias isang father. Kana ko no. Uy, madam, ngano naman ka namuli na makalingkuran na. Lako na, una. Ito si Madam Bertud namuli naglingkuranan. Check, grabe sexy pa mong dalagang gamay. Sana all. Ay guys, danay may mga foreigner entertain namin foreigner ron. Kandihan. Orang kahimus kaju. Ay, kahimus guys dia guys. Hello. Kuhan ka buok tulo. Ilay kulor. Ano father, ikaw pangitag notebook sa imong kuya. Ikaw pangitag notebook ni kuya. Pinirbit yung tatanawon, Baji. Namin na tinahi karon di magubag dali. Asa? O pwede ra pud nang ingana kana naraman. Duha ka buok. Kaya guys, palit ra mig notebook ni kuya ingari. Duha ka buok. Ga papel pod og ballpen. Okay dah. Hala guys, orang nga himusa ka to guys dia. Hello bunsoy. Pila tanan? Ballpen, papel og karing notebook. Hoy, nangangaut. Hala nangangaut. Ikatlan. Hoy, nga naman. Guys, unta ka na hada ani. Buas. Guys, total nas ka nang ay gamit ni kuya. Hindi yakin. Guys, arang himusa ka ajo anad siya. Sa una arang pa ni ka bibi, pangan hinamo karon na arang nakajo ka. So sino kan lamor sa batang gamay na. Kaput. Napamahalan na mo kanang lakaw galing nga mingawon ko. Nag-uot na. Ala, arang kay mo sa. Ala tanaw galambing. Ala. Ala kaut man, ano man ka? Habol. Ngano nangaut man ka? Mangki. Alas bunsoy. Nangaut.
Kayo na. Di ka mamaak bonsoy, manong bagra ka? Hello, hello. Rang kahimos, kuya. Sa may magdadala. Hey guys. Bonsoy nang out naman kasi mong itlog na kuan. Na kuto. Badyo na, mura lang Aw, sad na. ni ba ini? Baji man dai ni. Baby girl, bonsoy. Mura man sigag bata. Uy, ano to kahimos? Ngano naman na kim-kim na nila kuan kim? Ha? Matiil. Tang, parang tak. Ating gamay. Manami pamalit guys, kusud. Manami datos. Kadong nami uli. Grabe inita guys. Da guys, mo na ni among napalit nga mga gamit ni Kuya Gael. Isang bag, kapalit ni isang bag guys, tiya. Kaya wa naman tayo magamit si Kuya. Ay guys, 300 kapin pa rin isang bag, pastilan ginoo ko. Saan nga gamitin nun man. Ja dia pataba na siya dari guys. Ja kanira pa kuan ni sir. Papel o kaning na notebook nga kaning ingani. Kay tengah-tengah na laman na siya guys kay alangani naman pud pila na lamang ka kuan hapit ng bakasyon. So at least makapis to pis sila. Ilang kuya. Major pag kay graduating mas Kuya Gael guys. Kino, graduating man si Kuya Gael karon o grade 6. Ja karong sunod mga kuan guys nang mag-eleksyon, kare dia magpis-to-pis na pud si Kuya Kinkin. Yehe. Hapit na magpis-to-pis si Kuya Kinkin guys. Si Kuya Gael magpis-to-pis na karon si Kuya Gael. Pis-to-pis na si Kuya Gael tomorrow guys. Orange, apple na. Orange. Orange na. Apple. Apple. Red apple. Pasti lang apple kuno guys. Orange na. Orange na, orange na. So guys, moro na ang vlog karong adlaw. Moro na ang video karong adlaw guys. Kita-kita naman ta ugma kay manghihatid sa Kuya Gael sa eskwelahan. Uban ikaw, ha? Bye-bye guys.